tungod dili ko mamaligya, manghatag na lang ko. Ni, kuha na lang yung tanan. Kuha para makalayas na ka. Ikapoy na ko nimo. Wala lagi ko ihatag diya si Muaday, ha? Kapoy na ko ba? Dagan pa kay ko maglaba pa ko. Gawas agad, gawas. Gawas, be, gawas. Gawas, gawas. Ha? Ha? Gawas, gawas. Gawas na lang ko, magawas na ko. Asa bakit kaya itong namaligya og isda? Itaan natin. Ay, pero siguro. Ayo. Ayo. Si Maday. Pwede mo sulod? Magkung sa kaday. Ay. Ay, sulod mong kadayon. Kuan ako kuan ba? Tanaw ta akong isda. Tanaw, kailangan dyan mo sulod. Pwede na mong sa gawas day. O, tanaw ka. Sudla lang gud ko. Sana mangga eh. Nabiya may iro dari. Sigpaakan ka ha. Sige lang, wala Uy, man. labot si mo. Wabiya taga kikipasulod. Wala man nag-aw-aw. Sige lang gud. O, nag-aw-aw. Nabaligyan nimo ng isda nimo? O, nagabaligya man ko. Maday. Pero karon kung nagabaligya, ano naman? Ngita man gud ko kay palitay ko ba. Pinalimpyuhan pud na nimo adlaw-adlaw. Lisod po, dili po na ko limpyuhan no. Ano sa di ka? So man ka. Uy, Kuan man good na ko'y gibuhat dari. Pero wala mong gud ko nang wan og bisita. Naman sige nakabutang dari o. Dili pwede mo sulod. sige lang gud. Uy. Nya, pindot siya no. Nailain color. Isda man good no. Tagpila pud na Kita siya. manggani na mga lain-lain color. Ang isda na po na lain-lain color. Tagpilahon pud na siya. Tag 200 ang tulo. Pero wala lagi ko na maligya ron. Isa di gibuhat mo dari. Wala mamalit kay kog isda nya. Itan-aw Nga karon wa mo ko na maligya. Pindot siya no. Taga dire pindot, jud mo nagpuyo. Klase-klase man gud ning isda day. Klase-klase man gud ni siya. Basta like color, lay ang pangalan. Saan niyo? Naalagi na murag shell. Shell na siya. Kani? Oh, ano Dako man? siya no. Siyempre, di ka man guna gamay no. Ito budako, sika o mudako man jud na. Lain pag gikag dako po tong gamay. Dali pud na siya. Uy, suko man. Ang tanon. Dili man gud na mo ko gibuhat gud dari. Wala mo ko nagdawat og bisita gud no. Karon naggikan pa ka nag-ayon, diretso din kag sulod. Pilahon pud na inyong mga aquarium. Baligya na. Nagabuhat ko pero wala sa pagkaron wala man ko na maligya gud. Pero tagpila man na siya. Ha? Tagpila man na siya. Tag 200. At tag 200 ay barato siya. Ay, barato. Ay dato de ka. Dili, kuan manggod siya, nindot siya ba niya? Nindot siya kay gamay lang. Pero kung gusto ka mo palit, sunod na nga adlaw. Wala pa mo gud nagkuan ron no. Wala pa mo ko gibuhat gud ron. Unsa pay ginalimpyo nimo ana kanang tubig diri sa kabantian? Lain po tubig sa kanal akong gamiton no. Unsa man kaay lang pasuko nangutana lang ko. Dagat mo kayo, good. Nagtunga tubig dyan sa kuan. Ay mo tubig sa kanal akong gamiton. Laylay lagi nag-color na ay usahay na ay uban diri. Lain lagi ng pangalan. Pasaan niya, oh. Diba dako na higtiyan? Oh, buntis na siya. Oh. Oh, diba? Nindot kayo gitsura. Abti kayo maski buntis. Ikaw ra po'y nagbuhat anang Unsa? oxygen niya. Oh, ako lang asimbol. Pina-asimbol, mong good na siya. Sila kag pangutana diya. Tana lang gud ko. Kay basi Ano man, nakiplano? Magkuan? Magkuan og isda? Oo, na ako'y plano. Saan Kapoy mo? pud siguro na magatiman ni ngana no. Kapoy, basta daghan. Pero pag isa lang ka aquarium, okay ra. Di ba ka pwede ka nang kailangan taga-adlaw ni mo limpyuhan? Another day naman siya limpyuhan. Pag tanaw ni mo na orag ka ng kuan na, kaya ni mo limpyuhan. Bisod po ko nang limpyo, dyan limpyuhan ni mo. Kabalo kang limpyo pa, limpyuhan ni mo. Laylay pud na sila pangalan. Gusto ka makabalos pangalan. Tana lang gud ko. Pwede pud. Kadi, kabalo ka ni. Wala kay mo gani nang utang. Parehas tang duha, wapong ko kabaloan na. Tayo. Ka di ka kabalo. Nakadisturbo naman gug ka, de. Wa mo gug nagdawat darig ka ng kuan no, bisita no. Agot kayo ako nagdawat og bisita darin. Unsa man pud na imong Nakadisturbo ipakaon? man ka. Unsa man pud na imong Kani, pakaon? pids. Pids lang di ay na. Oh. Asa pud ka nagpalit? Kailangan jud ko tubag ana. Kung tana gani ko no. Lain Isa po sa hardware no. Si Betshop jud ka mo palit. Dakan mga fish food dito. Unsa ginagiling nimo na o daan na Uy, dito nako. Giniling naman guna daan dito. Lisod pag mong palit ko dito. Kung ato kong kuan, giling na ako dito. Unsa naman ka, oy? Asa naman yung utok ni mo, day? Ato naman kagdarig ng disturbo. Wakay trabaho dito. Pwede man siguro maglaba ka dito sa iyong balay, no? Tana lang gud ko. Pino lagi na Ana. siya kaayo. Nawisin na. Nawisin, magkakawatanan.
Oh, nino kayo siya ba? Oh? Isa, gigiling man siguro na nimo. Yan, ilang kamo ingon ba? Wag mo init, wag mo na. Hindi mo buhay mo putang dari. Nga, matulon po na nila. Gawas Matay mo kayo ng isda. Gawas baby, iwarag na ka-disturbo na ka. Ha? Ay, langgod kalain sa ko. Okay, imutan na ko ba kay? Dili. Tuon ba? Ang imong mga pangutana, makalagot, manggod. Mangutana ka Ya. Iga nga po din diri dapita sa inyo ang sunod. Uy, igang kaayo. sa tiyan ni mong... Wala. Kaanan ni eh. Igang kaayo, uy. Ikaw pa'y bisita, ikaw pa'y mga... Ano nga mga gunang ano, bisita ron? Kailangan ni mo dyan na magkano electric fan. Ayo, igang kaayo. O ganan ka, ang iyang kuan niya, iyang kuan sa sana, electric fan init. Grabe Oh. po na. Uy nga, Ayaw. makaantos po mo diri nga. Magkasingot ng agi ninyo. Problema na namo na, day. Wala, Dili na ng problema. Wala kay kisami nga inyong kuan. Ha? May kisami. Ay, pobre ramang good ni day. Hindi kailangan kisa ni. Ano na, diretso na siya. Kung mapansin mo, walang igang Hala. tayo. Naalagi nindot nga isda. Tagpila na. Tagpila Asa? po na kanang murag itong-itong. Ang itong iyang ikog. Di, itong kani. Oh. Itong iyang pila na. Tag 300 na siya, day. Mahala po da na, uy. Balong di ko nagabaligya ron. Eh, sige. Pangutan na ako kay tagaan tayo presyo. Para makahawa na ka. Ay, paawaon sa kunin mo nang tanong. Dili, manggod. Na, pag umana di pagkaon na ako, magkuan na pug ko. Nga karon na akadari. Kasi gusto ka pa mo kaon na, di pagkaon di ako. Ano po na, uy. Wait kayo. Simungutan na pa ka kung saan ko gikaon ka ng Asa bundag. nagpalitan ng oxygen ni Mia? Asa? Kana good Kani? utang yung silupin. Oh. Adaptor Kuan? ba tawag ana? Ha? Adaptor. Dili na siya doktor ha. Dili na paslakanan. So dahil Pero kuha na sa oxygen. Mo anong adaptor? Unsa naman ka eh? unsa na si masuko man kapangutan-on eh. Wala lagi ko nasoko. Gidostorbo ko nimo wa. Ikaw wala di kay. Napud lagi mo kuan bulak ya stick plant. Asa na inyo nagikuha? Dagana na mo pangutana dayo eh. Kailangan yung gikuha. Dili pwede ka nang gipalit. Gipalit eh na ninyo. Oh, gipalit na mo na day. Daghan mi kwarta. Ano ba eh? Agos kayo. Sa pangutan-on eh. Namang guni siya ko ano, ang stick plant no, namang guni siya yung mga kung kuan pa sa incheck na pang swerte ba. Ana day na. Pang taboy ka ng kuan ba. Ang bantaya ni mo, maadto kag ka ng mga sa mga incheck na lugar. Sa mga stick. Basig na kay panghatag dia iya ba taga ipon ko. So naadto ra kadari. Para mangayo. Wakang di man kaya ka mamaligyan. Tagi na lang ko. Ito mo dili ko mamaligya, manghatag na lang ko. Ni, waa na lang yung tanan. Waa, para makalayas na ka. Ikapoy na ko nimo ba. Dito ka mahawa. Mangayo gani ko. Ay, naku, dili lagi ko manghatag ro. Di wala si mo dari day. Wala lagi ko ihatag di si mo day, ha? Kapoy na ko ba? Dagan pa kay ko maglaba pa ko. Gawas, agad, gawas. Gawas, big gawas. Gawas, gawas. Ha? Gawas, agad, gawas. Gawas, big gawas. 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 Ha? Ha? Gawas, gawas. Gawas na lang ko magawas na ko.